Kaya nakakwarta man ko, tag 200 mo ani ha. Wow! Oh, tag 200 mo. 200 mo Renz, 200 mo kaya pag sinaraw mo eskwela ha. Salamat ani ma. Salamat lang dyan mo karon nak, kay dagko kay mo balon. Mao nang paningkamot ng taon mo eskwela. Goy, Renz! Pagdalay mo kay malit na mo! Nya. Matur ko, salamat ani ha. Sige pang. Renz, nakuha na ba dyan na itong kwarta? Okay na kuya. Goy, nakaandam na mo diha? Oo ma, nakailis na ko ma. Kuya, ay si pagdula. Mga to na ta. Sige Renz. Kana ba? Nag-unsa pa man na mo kuya diha Renz. Dali na mo kay tagang mong balon. Okay ma. Dali mo kay tagang mong balon. Kaya nakakwarta man ko, tag 200 mo ani ha. Wow! Oh, tag 200 mo. 200 mo Renz, 200 mo kuya. Pag tinaraw mo eskwela ha. Salamat ani ma. Salamat man. Kuan mo ba kay mga tuno mo? Sige Pero ma. kuya, Sus, kung natunong pa mo sa among panahon, tagpiso ra jud niyong balon ba? Pasalamat lang jud mo karon nak, kay dagko kay mong balon. Mao nang paningkamot ng taon mo eskwela. pero kuya, magkuha na sa bag. Sige Renz. Kuha mo. Tara. Ma, huwag to na ma. Oy, Angkes, malimtan ninyo, dagko kay mong balon diri kaysa. Tara kuya. Kaysa kang ara. Tarong mo eskwela, ikaw na mo kay malit mo. Sige ma. Gaya po ni mga bata ah. Goy, Renz! Pagdalay mo kay malit na mo! Ma, nanabi ma. Ah, yate sa mga forma oh. Pugi kay bay, tara na, kay malit na mo! Yan, nag na. Pila yung balon? 100. 200? Ah, libre na ito niya, Bi. Gusto man. Ano pa rin? Libre na lang to. Tara. Tara. Ito, yan ito balon mo, mama, no? Sa kwarta, siguro ito gabi, iba. Ay, kanya kuha, oh. Pansit. Yo, dam, pwede pansit, dambe. Gutom, manoy. Ila ka buhok. Pinakabukang. Dua lang. Ha. Nya Diko. Dapod ka Diko. Kani po do? Cibito. Ah, dara. Nya opat cibito. Si Tinta tara. Tinta. Salamat. Nya. Matur ko, selamat ani ha. Oh, sige pang. Thank you. Renz, nakuha na ba dyan na itong kwarta? Okay na kuya. Tara. Tara. Jamin gina ko mga bata. Matagan juga na kong pagkaon ron be. Be! Nangayo ko kuan! Sudan! Be! Uy, anong gikuhaan ko na nimo ng mga balong sa bata, be? Sos! Daghan man kayo to! Namaray gyud gani ko no. Pero para ni si Muha. Salamat niya. Daghan kay mga baligya dito nindot kay be. Ikaw na ano no, mga brator ka dyan. Pwede nga
nagtuwag ino. Dito ilaan binigay ba? Ito sa eskwelahan. Ang gani. Nindot kailangan mga pagkaon, oy. Mga lami pa yan sila mga timplada. Ni kilo, tilawin ako ni Be. Tilawin ako ni Be. Oh, lawit kino, urag ako. Nya, motos ako. Kay, Siyempre. trabaho mo ko ba? Salamat kuya. Oh.